Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Belen, 29 anyos ug single. Taga Cagayan de Oro City. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong ex. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang nihangi o siya nako nga mag-ipon mi. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Magtipon ta? Unta, lab. Kana kung musugot lang ka. Na may bakante nga kwarto sa amo, pero maulagi. Ayuhon pa magod to. Nya, nahibaw na ba ka nga wakoy trabaho ron? Pwede raman. Sige, ipaayo na to. Timing kaayo kay nakahalin ko glaing sakyanan ron sa so na ako'y umaabot nga komisyon. Salamat, lab. Salamat nga, misugot ka. Gamay na lang, lab, kung mahumanan ng kwarto, ha. Maog yun. Kung dili pa tungod ni mo, liligid ang tanim marinovate. Basta magtinabangay lang gud talab. Unya pagtarong lang yun kay buhongon tag yun. Down taog motor? Mao lagi unta, lab, para basad nga matudti ka sa imong trabahoan. Nya, dan sab sa biyahe para makapangwarta na sab ko. Pero ikaw wala ka. Kaya ang binuwan, tungaan man nato. Ang kuan lang para lang sa down payment. Sige. Unya, kano sa amantama na naog motor? Ska nga yahaya na imong uyab sa. Di pa gani mo minyo, pero murag hapit tanang gihungit naman na nimo. Mahal na ko si Michael, day. O gusto lang sad nako siyang buhungon, kay deserve man sad niya, di ba? Nagtarong gud siya sa among relasyon, wa siya magbinuang. Unyag magbinuang. War bagit ka kay bawas tagan sa panahon, day. Bantay lang yun na siya nako, sad. Nadugay lagi kag pauli. Naamanggol ang daghang pasahero sa gabi iday. Ilabi na mga call center agent. Mas kuan ka lang magbalhabal manggula sila kay sa mag-commute. Mao pa. Wala-wala ganin ako nga sa gabi na lang kumubiyahe day. Para dili init ba sa adlaw ba? Kunya, kuan ka nang di kayo ka sa gasolina? Sige, ikaw good love. Kung unsay tan-aw nimo nga mas maayo, di maunay buhata. Salamat kay si mo support, ha, love. Basta para nimo love. Day, tanawa. Di ba si Michael ni, imong uyab? Di ba inyo man yung motor? Ha? Tanawa, good, Naay nakapitik nila. Kaysa man ang angkas niya nga babay. Time pa. Nganong napicturean man ni sila? Haller. Di na siya kuhaan ni nga picture. Asus, uso na ka na ron, no, ang mamitikay og mga riders. Uy, ayaw kong ingna nga naabot siya pamasahiro din. O gusto pa, kung pasahiro lang ni Day, nganong grabe man kayong nakadagakos niyang babay, ha? Ngano, aber? Day. Hayop ka! Salbahis ka! Hayop ka! Ano ba? Gusto na! Gusto na? Naibaw kong naakay babay. Imo kong gibinuangan. Hilom. Human sa tanan akong gibuhat para nimo, imo kong ingnon-ini. Mahi mo ba? Ayaw pag-iskandalo din kay niat sa amo. Mautang mama. Napaday kay uwaw? Ha? Buwisit ka! Ay, di ko kagita bilin, ha? Dili ka gusto nga mahinay ka. Recorded by X Thunder Gaming. Mautoy unang grabing away na mo ni Michael. Human ato na okay raman sad mi kay nangayo man siya pasaylo nako.
Nangayos may pasaylo sa iyang mama tungod sa kagubot ato panahon na. Abi nako nga dili na niya balikon pa ang iyang sa. Pero maura man gihapon iya gibuhat. Unya, tungod kay mahalagi kaay nako siya, gipasaylo ra sad nako. Hangtod nga nakabantay kong delay na ang ako menstruation, mao to nga nagpalit ko og pregnancy test aron sa pag-check kung sakto ba ko sa akong pangagpas. O wag gyud ko masayop kay nagsabak ko sa among unang anak ni Michael. Unya, Yes, maamahan na day ko. o lab, o ginaot pa unta nga dili na ka magbinuang nako. Isaada ko, lab. Promise. Ya, ipaod sa pamanan mo na ko. Michael, in taon, uy, paningkamot sad. Hapit ako mga anak. Naibabaya ka ha, nga nag-maternity leave ko sa trabaho. Sabaan ni mo, eh. Sige, makagbalik-balik ka nga. Natural. Kay pila na kaadlaw nga sige kagingon ana. Magduda naman sa tanuon ni mo nga doon na nasad kay gihimong milagro. Sa? Oh, sigam na yung mata. Nung masuko man ka, kung dili tinuod. Ako day no. Di gyud unta ko ang ngayong musulti nimo ini pero ako may naluoy nimo uy. Nga naman di ay day. Day. Naamang ko nila ang gikapuyo si Michael. Oh. Pero anha lang siya mag-ulian nimo. Unsa? Tagbawan! Ayop ka! Aray, ito ba? Gusto na! Wa kay ayaw nga pagkalalaki. Naabot na lang kagingon ining edad, pero nagpabuhir ang yapon ka. Ay, di ko gusto na, ha? Di ka magkasamot, ha? Agay! Aray! Kasakit sa akong diyan. Dugo! Dugo! Bilin? Nakuha gyud ang akong gisabak ug hangtod ron grabe gyud ang akong kalagot ug kahiubos niya ingon man sa iyang pamilya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, makapugos ba sila sa pagpapahawa nako sa ila bisag dako na kog naggasto aron lang mausab ang ilang bay? Ikaduhang pangutana, na ako'y mga resibo sa tanan nako mga naggasto pagpausab sa ilang bay. Naa ba ko'y laban ini? Pwede ba nga ako silang pabayron sa tanan na kong nagasto sa ilang bay? Kung wa man gani, doon na ba ko'y katungod nga ipaguba ang tanan na kong ipaayo sa ilang bay? Bahala nagdili na lang mabalik tanan na kong nagasto? Makalagot kaayo ang pagka-ungrateful sa ilang pamilya, bisag mismo ilang anak mo isadaan. Ikatulong pangutana, pwede ba na akong makiha ang lalaki sa iyang paghatag og stress nako atong panahon na hinungdan nga nakuhaan ko? Ikaupat o katapusang pangutana, doon na may agreement mahitungod sa motor nga among gikuha. Kung sa may angay na kong buhaton, aron mapugos na ko siya nga ibaligya ang motor. Mauntay akong gusto nga ang halin sa motor tungaan na mo. Unya, siya mo akong pabayron sa remaining months. Kay ubot hunaon, mas dako pa kog natampo sa motor kontra niya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Belen. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Ginisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuwang partner ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema na mga ginadiling drugas. Maski unsa pa na nga mga pangutana, problema kabayin sa inyuhang mga ingon ni Doc no, mga emotional nga mga pangutana, problema ninyo sa inyuhang kapikas, mga kabtangan, mga silingan sa inyuhang trabaho, sa inyong kaugalingon, ayaw mo pagduha-duha, mahimo gyud ninyong ipadala guys ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account,
kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad inyong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta to ang mga sukintig paminaw? Okay ra to ang pagmata kaganinang buntag? Wala gi topaz? Topaz, emerald, sapphire. Sapot na ito. Muna na lang ingon ka ng mga gay linggo ba? Sapot, topaz, no? Unsaon na lang na ayaw mo pag sapot-sapot, ayaw mo pag maoy kay dili gyud na bati kayo ng inana nga kanang magsugod ta sa atong adlaw nga bati magsagunson ba na dok? Kamatngon ka na dok? The whole day morag nagkuan na ka, nagmugot na ka. Yes. Smile kay samtang napatay ngipon. Correct. Smile bantas na apatay ngipon kay mga pangag na ganita takabati na natong Bati na may smile. smile. Oy nya mas daghang muscles ang magamit og magmugot Mhm. kaysa mag-smile ka, di ba? Okay, bahalag na ay problema. Butang ingon mi kung okay pa ta di madapag smile. Kaysa may mga i-greet na to, Dok. Kaya ako i-greet ang mga taga naminaw na to sa Dubai. Pirmini siya mag-chat ako, Dok. Naminaw ko karon nimo. Si Miluni Kimpan. Kimpan Alvero. Yes. O sa Nana siya Kuwait. sa Dubai. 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 Sa Kuwait, si Tisbel Barliso Caballero, no? Yes. Kaning si Rose Huros da sa pinamungahan, pidining maminaw na to. And I hope maminaw ni si Bobby Pretinsili sa barangay na Ilong Liluan o si Engineer Mariano Castañares sa Libagon. Maayong pagpaminaw. Mayor Nistor Ablagi diha sa Libagon, maayong pagpaminaw. O mga taga Anahawan, mga Luquinte family. Jubrak, kumusta naman mo diha sa Anahawan, no? Yes, and I just would like to greet also, no, kay ni Aribe gyud ni sa station one time si Mika K. Roho nga from Cebu City and one of the most avid fan nato and a proud member of the LGBTQIA++, no, from Barangay Tuyan, labi na sa Purok Yoso, no? Kay nagkita gyud mi na ningon siya nga gwapa ko no ko. Shout out sa mga tanang members sa LGBT community, Cebu City, Minglanilla, and Naga City. Thank you kaayo, Ms. Mika K. Ano kayo ka-comment sa LGBTQ attorney, no? Dili ni siya a disorder or whatever. Yes. No? It is a way of life. True. And it is a way of also, life. para nako gyud also, Doc, no, it's also a choice. It's a choice, yes. Kung asa ka happy, as long as you will not do something against the law, acceptable na gid na siya. Yes, and speaking of day sa Naga City, no, greetings to Attorney Elmer Lapitan, no, ang konsihal nato din ha sa Naga, who is my student before sa University of San Jose Recoletos, and a big shout out and big greetings to the University of San Jose Recoletos in celebration sa amuang 40 years sa pagka-university. Yeah. Yes. Kapitan Chris Ababa diya sa Kantawan, Naga City, Cebu. Thank you Mga kaayo. Natad family, kumusta naman mo diya? Okay. Og ang sa may itong makutlong pagtulunan today, Doc, na ata? Makutong pagtulunan today. When you dream big. Ayaw ng mga ginagmay ng mga damgo. Anyway, wabito bayad og magdamgo. You dream big. Kay para nga og naay hangin kuno nga mo igo sa imong damgo, napay mahibilin sa imong damgo. Di kay gamay, ha? Yes. Nasabtan ko niyo ang akong pasumbingay, no? Okay. Unya kining kuan na to ni, kini ko nung addiction is habituation. Ako mo komentaryo lang ko ni gamay, ha? Kay panahon na ba sa election na to ni? Tunood. Kini bitong mga trapo. Traditional politician. Traditional politician. For me, ha, sa among libro, this is an example of addiction. Adi ay, Doc? Yeah, Oh. addiction to power. Ha? Yes. Addiction to power. Ha? So, ang addiction, dili lang addiction sa druga, kundi nakikitawag na itong addiction to power. Napoy addiction to taghang klaseng addiction. Internet, shopping, money. Hala, nag-goal ko shopping. Tayo. Nahadlo ko sa shopping, da. Pero Okay, sige dali. lang. Sige. Ang ato And, magkatampo yes. kadlaw, si Belen. Si Belen, 29 anyos, taga Cagayan de Oro City. Ilan ni Iglesirio Galulong nga silinga. No? Punto legal ang iyang problema. Kabahin kini sa iyang ex. Aron sabtan na to atong batbato niya mga pangutana attorney, no? Unang pangutana ni Belen, suma na nga nabati na itong isang drama, makapugos ba sila mapahawa nako sa ilang
sa ila bisag dako nakog nagasto aron lang mausab ilang balay. Na. Iyang iparenovate ang balay sa iyang ex. Kunya, nang nindot lang iyang balay, Kabulag sila. sila. Hawa na din kay okay naman naayon naman ang balay. Day, kanang mahigugma ganita, muhatag man tang kusag. O di man ko na pwede hatag bawi ang ato ang pagpakita sa atong gugma. Now, I am sure nga atong panahon na, tungod kay hinigugma nimo, palangga nimo, ning hatag ka. Mo bitaw na ingon sila, give without expecting anything in return. Pero kung ato pong nakita nga malisyuso pod ang iyahang pagkigrelasyon sa imuha, unya klaro pod nga gigamit ra ka, aw pwede good maka pangayo tag danyos ug refund sa imuhang mga nagasto. Hilabi na kung imo pong giklaro sa ilaha nga dili ni hatag utang ni or bayri ko ninyo kanang mga ingon ana, pero I also know nga naagi mga tao ug pamilyang way puangod. Di kibaw mo pasalamat, dili kabaw mo return no sa pabor. Dili man gud tanang tao. Sa sa letter sender, di man gud tanang Si tao Belen, Belen, no? Nga kanang muhatag, dili man tanang tao ang muhatag og what do you call this? Assistance. Assistance or kanang mo return sa favor or mo acknowledge sa imuhang Ngayon kaayo. naman lang thank you. Dili ra Ang kani isa sa imuhang karelasyon. Iya, may nga bilen na tiles naman nga among sahog. And I thank naman you. nga aircon naman among mga ron, pwede na kamuhawa. Oh. Paita sa Usay diha amang yun na. Dili ra di sa imuhang karelasyon, Belen. Uy, even in other aspects atong kinabuhi, naagid tay mga higala, mga kaila nga may lang og naghatag pa ka or maayo lang kay nihatag ka. Pero after that, di man lang gani kibaw mo pasalamat or need man gani, no? Ikaw na yung mag-need, di pud kibaw mo balos. Ug mohatag og tabang ana gyud na. Pero suwayi kanang ingon ana, if mapakita na to nga fraudulento or gigamit gyud ka, pwede tang kapaningil. Pero para nako ay na lang, move on na lang kahata. Aha. Di ba? Bitaw. Ay na lang nga, inaglabay nimo sa balay nila kung panalitan mo hawa. Ma-proud ka. Ako ba yung nagpa-renovate tanahan? Correct. Kayo. Ikaduhang pangutana, na ako'y mga resibo sa tanang na kung mga nagasto pagpausab sa ilang balay, naaba ko'y laban ani. Pwede ba nga ako silang pabayaron sa tanan na kung nagasto sa ilang balay? Kung wala man gani, doon na ba ko'y katungod nga ipaguba ang tanan akong gipaayo sa ilang balay, bahala nagdili na lang mabalik tanan na kung nagasto rather. Makalagot man kaayo ang pagka-ungrateful sa ilang pamilya, good bisag mismo ilang anak maoy sad-an. Usahay pamilya mangyud na good, no? Ikaw manggud ang nidayo og nisud didto. Unya of course maski pag ilang anak mo sad-an, seldom ra gyud kaayong mulaban sa pikas. Ana gyud mo dapig sa ilang own kadugo. Blood is thicker than water baya Inday Belen, no? Ingon ana gyud na siya. Unya pwede lagi ang kanang mga resibo, pwede po na nimo yung ipakita, no? Pero moingon niya sila nga wa man mi nagsugo nimo. Nga ipaayo. Wa man mi nangayo, wa man tay kontrata, wa man kay obligasyon. Pero of course, kay ni benefit man sila. So tan-awon nato kung like I said, malisyoso ba ang ilahang or bad faith ba ang ilahang pagdawat sa imuhang kaayo, or gamit ba ka, ma-prove ba na nato, then yes, pwede tang kapaningil ana sa ilaha. Pero og inana sa gyud sila, sorry na lang, kabaga pud og naong ay day. Pwede ra gyud silang mulingiw nimo nya ikaw ra mo'y ma-stress, ikaw ra mo'y magsakit, ikaw ra maglagot og mag-aligot-kot sila. Deadma, no? So ako para nimo, if after a few attempts og tan-aw nimo di gyud sad sila, inana sila kabagagnaw, para nako pasagdi, move on. Kwarta ra na, ma-earn na nimo ang respeto, ang batasan, di gyud na kabayran. Yes. No, ang relasyon di na kabayran. Kanang mga ingon-ana nga mga tawa nay padulngan kanang di kibaw mo pasalamat, dili kibaw mo acknowledge sa kaayo nga gibuhat sa laing tao ngadto nila, di na mo layo og maabot og layo. Trust me. So ikaw move on lang ka og padayon sa imong pagkamagihatagon. Okay? Kay mabalik ra na nimo, ma-earn na nimong kwarta. Naman sa kay ma-feel of self-satisfaction ba? Yes, Ang tanaw ka, tinuod. nanindot lang ilang balay. Basag din na ayon ay pagguba kay gasto na sa kagpanday ngay muguba diha muga masuho na sa kagpanday nga ikaw may mangibot sa lansang na no. Mao na.
Okay, life experience na lang na siya, Belen, ha? Yes. Ah. Yang sunod pangutana, Dok. Mono Ikatulo. ikatapusan nga pangutana. Dili pa, Dok. Ang Oh. kaning iyahang... Katulong nga po. Katulo. Pwede ba nako makiha ang lalaki sa iyang paghatag og stress nako atong panahuna hinungdan nga nakuhaan ko nag-abortion ni siya din, no? na unintentional. It's called an Unintentional abortion. unintentional miscarriage, no, or unintentional abortion or what to you nakuha. Pero malis dapat manggod na ay malis ba, pero wa po niya to you kay nagpatiwarak lang yun siya, kay nagpalami lang yun siya. Absence of malice, I don't think pwede ka makakiha og kriminal unless doc mo qualify siya as an emotional or psychological nga abuse, no, Abuse, leading to the effect siguro po of a miscarriage, doc, nga naman po na psychological Yes, abuse. But it's something also that you'll have to consult sa imuhang abogado to see also the circumstances sa mga pagpanghitabo. So pwede gid ka mo duol o pangaytambag from a lawyer, inaisay-say nimo og klaro kung unsa gyud tong pagkahitabo and the effects ana, and then you'll have to get a psychological assessment report, no, from a psychologist in a government institution to see and to assess kung ni-suffer ba gyud ka og psychological, emotional, mental abuse. Yes. Uyang katapusang pangutana, Doc, na sila Katapusang- agreement, no? Nasa Sa agreement. motor. May tungod sa motor. Oh. Nga among gikuha. Unsa may angay na kong buhaton aron mapugos nako siya og nga ibaligya ang motor. Mauuntay akong gusto nga ang bahin sa motor tungao na mo unya siya akong pabayron sa remaining months kay ug buot hunaon mas dako kog natampo sa motor kontra niya. Mayroong kag Di, hulug-hulugan siguro agreement. ning Yeah, motor, pero no? kung mayroong kag agreement, gibutang nimo into writing. Kay kung gibutang nimo into writing, meaning gisuwat nimo, pwede na nimo mapa-enforce kay ni perma mamunduha. Pero og sabot-sabot ra na ninyo, nya tingali gisuwat ra pud nas tubig. Mune, apil gihapon, medyo lisod ra pud gihapon na siyang gukdon, pero kang kinsa man ni nakarehistro ang maong sakyanan or kung unsa bay mahitabuan ni mas maayo pag imuhan na lang tubson, papirmahon na lang nimo siya, ikaw na lang tubos, ibaligya na lang ng motor para wa na lang gyud moy connection duha with each other kaysa pa magsabot-sabot pa mo tampo, monthly, unsa pa na din ha. Para let go na gyud taon niya, move on na gyud ta Bele, no? So ayaw na lang gyud nagkawili anang mga butang. And then later on, no, usahay, no, sa mga babae nga sama ni Belen, normal man gyud na labi nag-usahay mas nagrasyahan ta kumpara sa ato ang kapikas nga of course muhatag ta, mupangga ta, mo give ta, mo gasto ta, pero mo lagi na be careful usahay, especially kung bag-o pa tas relasyon or even if dugay na unya na mga red flag, no, sa inyuhang mga relationship. Prino-prino pud gamay, prino-prino gamay unya binli pud ang imuhang kaugalingon ay ihatag tanan. Alright. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.